Good morning! Good morning, Bugs Buddy! Nag-school na si Kuya. Ako na lang isa. Nag-work si Papi. Manan ako 8. Kaon na ko ang G-bar og ang G-bar 2 kabuok. Tapos nag-inom na ako. Chucky. Nag-inom na kong Chucky. Oh, very good. I am on my way to the hospital. Okay, the hospital si Lolo, mga tumitanan ni Mama, ni Auntie, o nila. Mabukod sa munisipyo kaya tanang. Mga to. We're going to Padana to visit your father. Marili, hayay. Gusto ka marili, aircon. Wow, aircon. Aircon? Ay, wifi ito. Dito mo trabaho. Wala wifi. Nagdala ka laptop. Pwede mag-watch yan ni Lolo niya dito. Dito magtrabaho. Nami ka umang M. Mga M, July. Alayan ko ang gusto ka ko. Hello? Namakyaw sila Mama og limousine. Hi! Hindi mo mabalaan. Bago rami na abot and they are buying some fruits for my father. For Lola. Mong gipalit chard. Baka pini na yan nga. Baka pini. Hanggaw ako. Piso. Pasalubong kay Lola. Ako. Kung magsakay ko tayo, I have a pen. I have a printer. Hi, Lola. Mirna. Dira mo si Daday. Gustamos. Amigos. Ang heart. Ang sabang heart. Nagpitik-pitik. Mother say, Masitisilin siya dito. video man. Ha? Video man na. Hi, hello, tatlo. Pusing-pusing mo. Kinsay mas gwapa, ako or si Mama? Or si Auntie? Me. Ulupin ko pero may tunong. Ang Dolor. Dolor. Ang libre daw si Auntie karon Dolor. Ang libre siya Jollibee. The Philippines is very hot. I want to come back in my country. Come back. Tayo! Oh my God! My... Init ka. My leg is getting darker. No. Oh. My goodness.